Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gibalhin na ang 12 ka mga luxury vehicle nga gituohang pagpanag-iya sa pamilya ko ngadto sa compound sa Independent Commission for Infrastructure sa Taguig. Gisilbi sa Highway Patrol Group, Bureau of Customs ug ICI ang search warrant sa usa ka condominium. Diin gituohang gitipigan ang mga mahalong sakyanan ni Zaldico ug sa iyang pamilya. Sumala si BOC adunay mga nakit-ang discrepancy sa mga import permit sa maong mga sakyanan. Namatan usab nga kadaghanan niini gi-convert isip armored ug bulletproof vehicles apan wala marehistro ang maong conversion. Gisusi usab sa mga awtoridad kung ang mga sakyanan gigamit sa gituohang paghatod sa mga maleta sa kwarta nga adunay kalabutan sa gingong flood control scam. Magpabilin una ang mga luxury vehicles sa kustodiya sa ICI samtang nagpadayon ang investigasyon. Kini sa lamang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping ng tanan.